Ito ng Ginoo mga kaigsuunan. Pwede na ito karoon sa tatay. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Pauli na ito karoon mga igsuon. Gikan sa pagpamuhat na ito. So duhat ta ka team karoon. Ang pickers na ito sila gipistahan dito sa babaw. Then punta dito sa ubusan. Magtagbo na lang may karoon mga kaigsuunan dito sa layawan. Sa balay sa atong mga igsuon. Tabok na butag sa paron. Amping ta mga igso. Tatay, so kaming duhang tatay ron partner. Siya ang ato ang gitarista mga kaigsuunan. Gusto lang ko magpasalamat sa tanan nga nakasuporta sa buluhaton sa Ginoo. Tinuod gyud nga meron kay mga tao nga uhaw sa kamatuoran, kinahanglan paabdan sa pulong sa Ginoo. Og alalaing tumong og tinguha nato. Gawas nga mashiran nato sila. Og padayon ang ato ang dakong respeto sa uban pa mga kaigsunan nga mga kaigsunan usab nato nga nagpataas sa ngalan sa Ginoo. So hinaot kung naka hatag og dugang pagdasig sa matag usa kining atong ginabuhat mga kaigsunan. Hinaot magtinabangay ta, magsinuportahay ta para sa buluhaton sa Ginoo. Dili dapat unta mahimong babag ang atong panaglahi sa pagpataas sa atong Ginoo. Muna atong kalipay daghan atong mashiran sa pulong sa Ginoo. Medyo kutas mga kaigsuunan. Kutas. Tatay. Salamat kayo sa Ginoo. Umuo to mga kaigsuunan nga malipayon ta kanunay nga nagapaabot sa pulong sa Ginoo. Kaliwala sa bisan unsang panahon. Malipayon ta. Tay, sa ang imong kahayag ipakita nimo sa mga katawan. Tinuod jud ay nga na jud tawo mo kuan nimo. nakita ko. Tungod sa imong kahayag. Amen. So tinuod gyud na mga kaigsuonan. So mo ni ang ato ang ginabuhat kanunay matag adlaw na atay biyahe mga igsuon. So, salamat, gusto ko magpasalamat sa tanan gyud nga nakasuporta sa buluhaton sa Ginoo. Malipayon ta nagapamuhat. So naay bisan og taliwala sa ulan, bisan unsang kasakit sitwasyon sa panahon naata. So ang mga kaigsuonan nato mga kaigsuonan bisan pag mag-ulan mag-expect ni silang naata kay natay raincoat, gawas na kung natay biyahe mga kaigsuonan og ubang pang buluhaton. So mo ni mga kaigsuonan natong maagian. So mga kaigsuonan nato papato sila dito sa bodapit mga igsuon dito. Pero magpaabotan nila dito sa unahan. Salamat kaayo. So padayon tang magpamuhat alang sa kaymayan sa Ginoo mga kaigsuonan. Kuyog mo na mo ginaot. Bisan unsa man ang ato ang ginatuuhan mag-usat sa pagpaabot sa pulong sa Ginoo kay daghan pang uhaw. Taliwala sa atong panaglahi dili unta mahimong babag para sa pagpataas nato sa Ginoo. Sa kanunay, dalaigon ang Dios.